Ikaw ang in-charge sa registration. Magamit yun ni mo pag-ayo ang abilidad mo sa pagpangalagad. Sis Marivic, ikaw ang in-charge sa preparation sa pagkaon. Sis Daphne, pwede ba ikaw ang in-charge sa venue arrangement? Hinaot kaunta, nga uyon ka mo ni Eli. Kabahin sa atong pagpangandam, iampo nato ang yano nga kalihukan o isentro nato ang atong atensyon sa participants lamang kaysa atong mga kaugalingon mag-alagad tag maayo ug ato silang i-welcome. Sis, venue arrangement? Pasabot pa anak ako'y magpayutan sa mga lingkuranan? Manililig ug manghibos pagkauman? Dili na na ako'y madawat akong manicure. Kaabot para magayod sa mga lingkuranan. Sus, magka-allergy ko anak. Ako lang ang wabi-abi sa mga participants. Okay? Please? Please? Sis Daphne, kasi bayan nimo. Gwapa ka ug nahibalo ako nga duna kay maanyag ug maalagarong kasing-kasing. Unsa may maayo kun pangayoon nimo sa Ginoo nga mahimo kini. Tan-awa ang ehemplo ni Jesus ug pamatia una ang Ginoo sa iyang gisulti nimo sa dili ka pa mobalibad. Okay.